Hi wealthy people! So, as promised, ako sa mong tudluan unsaon pag AI sa baboy, and today, as mentioned kanina or on the other video, if you haven't watched, pangitaa lang unsaon pag AI sa anay. We are going to inseminate one of our sows, nearest piggy bank sows, and ang among gamiton is a purebred Durok from Gilts breeders. And that's courtesy of Castro Farm. Okay? So, unsa man na iya pa stimulate? Patis, no? Manguwag yun. So, trapuhan siya, no? Unsa na nga angle ya, mga 45, no? Unsa man na siya? Para dili mo shot sa kanang agianan sa ihi, no? Ako ra may tig-iay nila diri sa una. Pero nagpa-iay gid mi kay wala man gud nakasiguro kung unsay tawag ani, kung makauli ba. Anang kuan. Mas makabalat kung tamo ikaw ra mo ay. Lagi. Siniliya. Di man gud mi pirmi diri. Siniliya ang gamay. 500 naman per baso. Namon ko YouTube channel unya na may magpatudlo unsa pag-iay. Ako na lang gibidyuhan. Wala. Gamay ra man gud mig anay pa. Mamalit mi dito sa inyo. Naami pabuhion pod nga butakal niya pohon unya. Kami lay palit niya baktin ba. Niya kada manguwag siya na ang magkasta. May backflow lagi. Pagkaon gamay. Kuani pa boy og pagkaon boy. Gamay-gamay lang og itsa ba.
Please leave a like if you have learned and found value to any of my videos, especially like this. And make sure that you're already subscribed and you've already hit the notification button para dili ninyo ma-miss ang akong video, especially sa kanang mga baboyan tips namo. So, okay? Just remember that you can be wealthy too. Kugi lang yun. See you guys!